Tawag na si boss. Boss, Lipableng. Adto ka diri karon sa kong farm. Oh, ano ka di ay? Kailangan ta ka. Hanap po ko'y paubrang ninyo. Ano mo di karon dayon? Karon dayon. Sige, sige. Oh, friend. Man. Ning tawag man si Noy Kinsin kagina nga palakon daw ta dito. Asa man? Sayang farm. Ah, tara, tara. Tara. Gusto kong lollipop pa. Wala tindahan dire anak. Gusto kong lollipop. Ay pag dinungo lagi na, wala tindahan dire lagi. Gusto akong lollipop. Dungo lang mo bata. Tindog dira kay ulam kayo. Lollipop. Tindog lagi dira kay sige na kapalitan tayo lollipop. Gusto akong lollipop. Gusto ko. Ang bata ka. Ay pag dinungol. Di naman tundo ka man. Kung patindugaya. Pati nang inita dire gutom na ko anak. Palitin na ako lollipop na. Oh, sige. Oh, pagbalik ka dito. Pagtarong ha. Pagtarong sa salakyan. Oh, lakaw na dito, lakaw na. Kaya bataan na buang na doon sa sungod ang duha. Laki na ang utok. Uy, ang bataan. A few moments later. Boss, may buntag boss. May buntag boss. Nagiging kaloy yan, ang abot ng taon mo. Parte man yung dugaya, nga may traffic ulta. Kaya di na po kung pinaabot nyo dire. Saan yung gisakin ninyo? Grab boss, grab. Saan mo? Grab taxi? Dili boss, grab boss. Alam mo na kung duhaman ng ninyo mo. Pag nakuha ta ng idibir nga may unod nga mga epektos, tunga gitang tulo. So, sa usa ka libo, 300 nyo 700 ako tunga tang tulo to example muna ito sketch muna balay na balay Boss. oh muna example na itong balay Muna. example na Kini na lang good boss. O aron mas klaro ba? Kani nag-ubra tag sketch sa sa bright balay. ito nga bugo mapunta kayong dako Ana. o sige na lagi o di mo ni balay kani balay kunya kani mo agianan dalan patubang sa may balay Dala na boss. oh dalan ulit na example na gani nagparehira mo mga muna yung dalan kayong dalana sa duluan yung dalana may balay pag-abot nyo sa may balay manaupo mo dason balik may dalan dire may kanto na dire ang epiktos Na. Unsa man day purpose ani balaya boss nga naara man day diri epiktos. magbote mo kay gusto man ako giginahan mo ko masulat-sulat kung mahuman di dayon kung idiretso na ako dire dayon iwan na kung man na itong palapasan Sala ko boss. gina lakaw na mo dito Asa gud dapat nilang tidibir. Doon lang ta sa balay. Mao gani ambot gasa siguro banda. Asam mo kuya? Asam mo kuya? Siguro to giingon ni boss nga tidibir Asam siguro. Asam mo kuya? Yeah, kita kuya. Mao maginang balayang ingon ni boss Tintin oh. Bro dra dapat ang dito. Sapa pre? Murag dakitan ko matong tidibir gina nga dala-dala tong buang. Asa pre? Katong buang ko gagina ning agi diri sa tukutubangan. Na. Mao na gid siguro to pre. Mao na guro to. Tara atong lagason pre. Tara. Bariluntang mo? Dong. Ihatag na sa ko ang tidibir. Kay dili na sa imuha. Para na sa amuha. Hatag niyo sa kong papa. Bago niyo ay, galing niya sa kuwa, pangyuni mo. Ay sige tago-tago di sa likod. Unsang ko sige tago-tago diha. Na,
Mapaka di ko anak nga. Buang ra ba na? May libre man dra sintir bako una. Wa teddy bear ko na. Bos, napaka na mo teddy bear. Pataka mo din ako! Bibir ko na. Baka na teddy bear buang teddy bear buang ka. Ay, pagtutuwa titibir sa mata! Titibir sa mata! Teddy bear ko si mong bata nga. Anak di mo na buswang man na. Kapit na basa. Buang? Nabuang ito ko din nyo! Muna yung bata ang kidnap nyo nakaraan! Ikaw na, titibir nga may ipiktos. Titibir sa bata! Kamu mga balingag mo kay ulo! Balingag! Balingag! Lagi ko ang sila di papa.